Sige ma'am, atong unahon ning pangutana ni ni Sir J. Tobiano. Ma'am Clea no nga gi-chat niya nako ni katong nag-live streaming ta last week I think no. Naminaw daw sila ron og kanunay sa Leon Garcia Agdao. Ang iyang ipangutana Ma'am Clea kung duna ba daw kanang duna daw sila indigent na PhilHealth, okay, membership. Sa una, pero wala daw sila kahibalo ma'am kung active pa ba daw ni karon. Unsaon nila ma'am pagkahibalo nga updated or appeal paghihapon sila ma'am? Okay, Ma'am Maisel. So, pag inana, ma'am, kinahanglan ta magpa-verify gid sa PhilHealth Office. So, kinahanglan si ma'am ihatag niya ang iyang detalye or information. Pwede siya mo bisita sa atong opisina. Kaya makita man na sa tong system, Ma'am Maisel, kung na-renew sila for the current year. Okay, so dili siya pwede agi sa barangay ma'am sa inyong office gid sa PhilHealth ma'am. Yes, ma'am. Mm-mm. Kung for verification sa iyang membership, Ma'am Maisel, okay, naka-mention siya nga dati siyang indigent. Yes daw po. So, dira man gud na so makita po sa tuang system kung renew siya for the year. Okay. Sige, unsay dalaon ni J ma'am? So, pwede siya ma'am, no, ah, present og iyahang valid ID upon request. Pwede po niya i-email Ma'am Maisel, no, or iyang i-send sa tuang Facebook page. Para di na siya kinahanglan pa mo ato sa office. Okay, salamat po kayo. So si Sir J. Tobiano, good morning. Og sa inyo ha diha sa Leon Garcia Agdao hinaot nga nahatagag katinawan ang pangutana. Ma'am, still on indigent membership sa PhilHealth. Naa dinhi si Emma sa Bandon Aprong. Ang iyang question ma'am, pwede ba nako ibalhin ibalhin sa akong PhilHealth as dependent ang akong anak nga nakarga sa iyang bana? Wala namang gud daw na niya na bayaran ma'am ang ayang PhilHealth sa iyang bana. Okay, let me rephrase it ma'am if I understand it correctly no. Ang iyang bana member sa PhilHealth. Unya siya pod indigent member karon sa PhilHealth. So pwede ba daw ang anak nila sa iyahan na lang daw ikarga ma'am? Sa iyaha mahimong dependent. Okay, so for transfer of dependence, Ma'am Maisel, kinahanglan adunay consent pud gikan sa katong original or parent nga nag-declare sa katong dependent. So aduna tay sulapan ana nga form ma'am nga i-transfer ang dependent o kung kinsa tong active member dito pud nato siya i-transfer para na ay continuity no sa kaniyang pag-avail sa mga benepisyo sa PhilHealth. Okay. So unsay himuon niya ma'am na letter or sa in a form of Naatay form Ma'am Maisel na filapan. O syempre pa ang kaning PMRF no katong PhilHealth member registration form filapan po da nato at the same time mag-attach ta no katong birth certificate sa iyahang anak. Sige po. Sige, ma'am. Ma'am, pareho ra ba ni gaso? For example lang, ma'am, ha? Wala man na inangutan na. Pero for example, ang managtiayon, muragwa na kayo magkasinabot, nag-separate ways. So, karon ang anak was kanang dependent sa iyahang papa. Pero since dili naman sila in good terms, si mama na may work or capable man, pwede ba niya ipabalhin sa iyaha, ma'am? Same gyapon og process, ma'am. Yes, ma'am. Same gid ang process nato for transfer of dependence. Okay po. Sige. So kana basig wa mo muna ngutana pero basig namoy gusto ipangutana sama ato. Ako na lang ipangutana para sa inyo. Ma'am, naa dinhi si Josela Solis, Joseph Tolingan. Ang iyang question, ma'am, wala sige daw siyang paminaw nato, ma'am, kada Biyernes. Sa ato ang interview pero murag taod-taod na po daw niya. Wa gid daw siya kasabot unsa gid ning e-consulta ma'am sa PhilHealth o e-consulta sa PhilHealth. Wala daw siya kasabot ma'am. Ang iha daw pagsabot lang magpa-check up. Kung magpa-check up covered daw sa PhilHealth. Mao ba na siya ma'am? Ma'am Maisel, so ang pinakauna no tawag na to is konsulta. Dili siya e-consulta no but konsulta package siya. And tama iyang pagsabot ma'am na ang good pasabot aning konsulta covered na to ang pagpa-check up. Apil na po diri ma'am ang pipila ka buok ang laboratory test ug tambal nga pili pod no depende kung unsa tong sakit. So ang kaning konsulta ma'am kaning nga benefit no is applicable ni sa tanang miyembro sa PhilHealth. So aron nga maka-avail na gyud ta tanan sa kaning pagpa-check up nato
dili pa kinahanglan ma-admit na nay ma-avail na benepisyo sa PhilHealth. Yes. O depende sa recommendation po sa doktor, pwede ta magpa-lab test, pwede po ta resetahan og tambal na covered dito sa tuang konsulta benefit. So ang kinahanglan buhaton sa tuang mga miyembro mamay sa subay sa tuang gina-remind me, no, siguro kada programa nato. Kinahanglan nga magpa-register ta sa usa ka konsulta provider. Yes. Para ma-avail nato ning konsulta benefit package. So unsa man ning konsulta provider mo ni mga accredited ni PhilHealth nga mga health center, clinic ug private hospitals, and uban na ni government or kadalasan na ni mamay sa government facilities na maoy adunay kakayanan, no, na mag-provide atong mga mandatory services nato under the consulta program. So pwede sila dito magpa-avail sa kaning consulta package. Yes, ma'am. Salamat kaayo. Hinaot nga atong natubag ang pangutana ni Joselea Tolingan. Kung napakaidugang question, ma'am, no, pwede ra gid ka mag-comment sa or mag-message ato ang Facebook page. Ma'am Clea, unsay mga latest ninyo nga mga pahibalo ma'am, reminders gikan sa PhilHealth, ma'am? Okay, ma'am. So, pinakauna siguro mamay sa kaya doon na naman kita, no, sa bulan sa Hunyo. So, last month na gid the second quarter. So, padayon gyapon ni nag-remind sa to mga members na magbayad sa to ang premium contribution sa PhilHealth na anaghapon sa 4% rate ato ang ginapatuman. And balik ko na lang ko dito siguro mamaysal sa katong konsulta nato, no, nga program kay muga po nato ang padayon gina-remind karon sa to ang mga members nga magpa-register sila sa konsulta provider nga ilahang napili para ma-avail nila ning ato ang konsulta benefit package. O aran sa pagparehistro, ma'am, pwede na nila buhaton sa ilang mga panimalay online sa ato ang member portal, pwede po sila magpa-assist sa mga PhilHealth offices.